Dili tanan nag-iila nga tao nabuutan matarong. Dili tanang tao nga niingon nga buhat og maayo matarong. Wa nagpasabot nga diin kung buutan ng tawhana o nagbuhat siya og maayo luwas ng tawhana. Wa nagpasabot niya ana. Dili basihan kung nagbuhat ka og maayo nga diin mingon tag pinaagi sa pagbuhat og maayo maluwas ang isa ka tawo. Dili ngon ana. Kun dili maluwas ang usa ka tawo pinaagi lamang sa pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Ang atong isgutan karon mao ang pagtuo na makaluwas. Unsa man ang pagtuo na makaluwas? Tanang tawo sa kalibutan nakaila sa Ginoo. Aw maingon tag majority sa mga tawo nga naa sa kalibutan nakaila sa Ginoo. Pipila sa mga tawo na ay relasyon sa Ginoo. Pero ako ikasulti nga diin, dili igo nga nakaila lang ka sa Ginoo, nagpasabot nga luwas na ka. Sa mga batanon, nagpasabot ba nga diin kung nakay partner nga babae? Nagpasabot ba kung nakaila lang ka sa babae uyab nimo? Dili gayud. Kung dili, naay relasyon. Laktod nga pagkasulti, ang tao makabaton sa kaluwasan kung naa siya relasyon sa Ginoo, kung naa siya relasyon sa Dios. So atong paghisgutan diri, unsa man ang pagtuo nga makaluwas? Palihog kog abli sa Biblia diha sa Roma kapitulo 4. Atong isgutan diri bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 25. Nga diin, ang pagtuo na makaluwas atong isgutan diri sa bersikulo 1 hangtod sa 3. Mao ni ang kamatuoran nga ginahisgutan mahitungod kang Abraham nga gimatarong siya pinaagi sa pagtuo. Nagyon ang bersikulo 1. Busa, unsa may atong ikasulti mahitungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat. Kung gihimo pa siyang matarong sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Kaya ang kasulatan nagingon, mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. So atong tanawon diri, dili pinaagi sa buhat ning Abraham o dili sa pinaagi sa pagbuhat niya og maayo nga diin nahimong matarong si Abraham atubangan sa Dios. Ang nakahimo nga matarong ni Abraham mao ang iyang pagtuo sa Dios in response nga miobey siya, mituman siya sa sugo sa Dios. Nga diin ang pagkamatarong sa usa ka tawo, balikon ko, mao na ni siya ang atong ginahisgutan pag niagi pa lang nga mga Domingo. Ang pagkamatarong sa usa ka tawo, dili siya mabatunan sa usa ka tawo pinaagi sa iyahang pagbuhat og matarong o di pa pagbuhat og maayo o pagbuhat og mga maayong butang. Nahimong matarong ang usa ka tawo tungod sa pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo nga nabutang ni anang tawhana. Pinaagi sa iyang pagtuo nga miangkon siya nga siya makasasala og iyang giangkon si Ginoong Dios nga manluluwas sa iyang kinabuhi. Nga diin, ang sala sa usa ka tawo iyang gibutang ngadto kang Kristo o si Ginoong Hesukristo namatay ngadto ibabaw sa cross o ang pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo gibutang niya sa tawo. Nga diin ang makita sa amahan ang pagkamatarong ni Kristo sa kinabuhi sa tawo nga mituo kang Kristo. Tungod kay kung maingon ta nga maluwas ang usa ka tawo pinaagi sa pagbuhat og maayo, di ba ka maluwas ang usa ka tawo pinaagi sa pagtuman sa pipila ka mga tulumanon nga diin maingon tag maluwas siya if mo tuman siya niini. Then kita mga tao na atay posibilidad
nga manghambog ta sa atong gibuhat nga naluwas ta pinaagi pagbuhat niini. Nga di naluwas ko tungod kay nang hatag ko sa mga kabus, naluwas ko tungod kay grabe na ko kareliyoso, naluwas ko tungod kay nang hatag ko sa akong mga kabtangan, naluwas ko tungod kay akong pamilya luwas, o di ba ka naluwas ko tungod kay buutan kay kong nga tao. Tanan. Walay makapasigarbo tungod kay ang atong kaluwasan or ang kaluwasan sa usa ka tawo dili man buhat sa tao, kundi buhat sa Dios. Ang namatay nga ibabaw sa cross si Ginoong Jesucristo. Muna diri sa kamatuoran nga ginisgutan nga din si Abraham nahimo siyang matarong pinaagi sa iyaha nga pagtuo sa Dios. Nga diin sa bersikulo 4 hantod sa bersikulo 8 ato makita diri kung ano man. Bersikulo 4, ang tao nga nagtrabaho suhulan apan ang suhol dili naisip nga gasa kay iya mang gihaguan. So kung makita na to, nga diin, tinuod man, ang mga trabahante, gitawag og sweldo. Pero nagpasabot nga diin, gisulduhan ta tungod sa ato ang gibuhat. So nakay sweldo tungod kay sa kabuan, nakay sweldo sa kabuan, tungod kay mao na siya ang bayad sa imong pagpaningkamot, bayad sa imong nga trabaho. So ato makita, nga diin, kung nanarbaho ta, naay sweldo. Pero ang kaluwasan dili ingon ana. Sa Ephesians 2, sa verse 8 ug 9, ang kaluwasan, free gift, libre. Nga naman, tungod kay ang Dios mao'y naningkamot nga diin makabaton ta sa kaluwasan. Siya mao'y namatay nga ibabaw sa cross para libre ang kaluwasan. Nagtod nga pagkasulti, dili siya libre, pero nahimo siyang libre nato tungod kay si Ginoong Jesucristo mo'y nagbayad sa iyaha nga kinabuhi ngadto sa cross para mahimong libre ang kaluwasan para nato. Muna nga moingon ta nga walay makapasigarbo nga imong nga matarong na kay ko nga tao tungod kay nagbuhat ko niini, buutan na kay ko nga tao tungod kay nagbuhat ko niini ug din tungod kay buutan ko nagbuhat og maayo luwas nako. Dili ingon ana nga paagi. Nga diin sa bersikulo 5, apan ang tao nga wala magsalig sa iyang binuhatan kundili nagsalig hinuon sa Dios, kinsa nag-isip sa makasasala nga walay sala, siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Kung ato makita nga diin ang pagtuo jud ang makaluwas sa tao. Kung ato gani siyang sabton, ang pagtuo gikan sa Dios. Ang pagtuo nga gikan sa Dios, gihatag niya sa tao ug ang tao nakita niya ang Dios ug tungod sa pagtuo nga gihatag sa Dios, ang tao mituo sa Dios. Kung ato makita, mao ni siya. Ang Ginoo naghatag og pagtuo sa tao. Ang Ginoo may nagbuhat sa solusyon para sa tao. Ang Ginoo mo'y namatay para sa tao. Tapos ang kaluwasan, libre. Ang tanan, ato makita, gikan sa Dios. So walay makapasigarbo nga tao nga moingon ta nga nagluhod kagikan sa pultahan hangtod sa altar. Gikubala na lang imong tuhod sa pagkarelihiyoso. Tapos maingon ta, luwas ng tawhana tungod kay mao ni iyang gibuhat. Dili ingon ana, kundi ang pagtuo ni Ginoong Jesucristo. Nga diin sa bersikulo 6, mao kini ang giingon ni David. Nga bulahan ang tao nga gihimong matarong sa Dios, dili tungod sa bisan unsa niyang gibuhat. Tungod sa bersikulo 7, bulahan gayud ang mga tao nga gipasailo sa Dios sa ilang kalapasan o gitabunan ang ilang mga sala. Bulahan gayud ang tao kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Kung atong tanawon ang kaning word nga iyang gigamit diri, ang kaning pulo nga bulahan. Laktod nga pasulti, usa siya ka pabor nga gihatag sa Dios nga dili angayan ang tao ni ana. Kung makita na to, nga dinahimo kang bulahan pero actually dili ka bulahan. Pero ang Dios mo'y naghimo nimong bulahan ka tungod kay gipasaylo ang imong mga sala. Kung atong tanawon, dili angayan, dili takos pasayloon ang tao sa iyaha mga sala. Nga naman, tungod kay tinuod man mga itagpasaylo sa atong mga sala, apan sunod adlaw makabuhat ka puntag sala. Dili ta angayan. Dili ta angayan. Ang angayan nato, ang kahimtang, ang bayad sa sala, mao'y bagay para nato, mao ang kamatayon. Apan, ang offer, ang solusyon sa Ginoo para sa tao, unsa man iyang gihatag.
kinabuhing walay katapusan pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Kung ato makita diri, nga nahimong bulahan ang usa ka tawo bisan dili siya bulahan tungod kay nakita sa Dios ang iyang pagtuo, o pagkita sa Dios sa iyang pagtuo, nakita sa Dios ang iyang kasing-kasing, og ingon niya na nagpakita og pabor ang Dios sa mao nga tawo, og nahimo siya nga bulahan. Bulahan gayud ang tawo kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Kung ato ni siyang tanawon, unsa may buot ipasabot niini? Nga mayunta nga ang sala ba di na mahinumduman sa Ginoo? O di ba ka pugson sa Ginoo nga di niya mahinumduman ang sala? O di ba ka sa kinabuhi sa mga tao? Ba nag-asawa, nag-away, nagpinasayloay. Tapos naagyapon sa hunahuna sa mong bana, o di ba ka sa hunahuna sa mong asawa nga mao ni ang sayop nga nabuhat niya. Tapos okay naman sila. Nagpasabot ba nga mayuntag dili na mahinumduman ang sala? Dili na mahinumduman ang sayop nga gibuhat sa maong asawa o di ba ka sa maong bana? O di ba ka pugso na to nga di mahinumduman? Ang atong gigamit diri nga dili na mahinumduman. Do naaman ang kamatuoran. Naang kamatuoran nga mahinumduman siya. Naang kamatuoran nga sayop siya. Pero ang Dios dili na niya hinumduman. Giangkon niya nga wala nay bili. O di ba ka iyang gikita nga diin, mura ba gitabunan ang iyang mga mata tungod sa sala sa mga tao. Pero sa pagkatinuod, nahimo nga walay sala ang tao tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo nga ibabaw sa cross. Munang ang tao mahimong matarong tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo nga ibabaw sa cross, ug ang tao in response motuo siya ni Ginoong Hesukristo ug mao'y makaluwas ug mahimong matarong ang usa ka tawo. Ug tungod ni ana, kalimtan sa Dios ug dili na hinumduman ug dili niya tan-awon ang sala sa tao, kun dili tan-awon niya si Ginoong Hesukristo sa kinabuhi sa tao ug mao nang mahimo nga ang usa ka tawo matarong atubangan sa Dios. Bersikulo 8. Bulahan gayud ang tao kan sa mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Nga diin sa bersikulo 9, sa mga tinuli ra ba di ay ang kabulahanan nga gihisgutan ni David? Dili, ila usab kini sa mga dili tinuli, kayang amo mang kaysa amo nang giingon, si Abraham mituo sa Dios tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Kung atong tanawon diri sa mga Hudiyo, doon na gitawag og pagkatinuli, which is external, o di ba ka sa gawas pagpakita nga diin mao ni siya ang saad sa Dios sa kaliwatan sa mga Hudiyo. Nga diin mobalik tangad tuning Abraham. So kung ato makita diri, nahimo nga bulahan ng mga Hudiyo tungod kay naay saad ang Dios ngadto kang Abraham. Adi nahimo nga bulahan sila tungod kay atong makita nga diin buyon sila or oyon sila sa kaliwat ning Abraham nga mao ang amahan sa pagtuo, nga diin ang Dios nakigsaad kang Abraham nga mahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. So kung ato makita diri nga diin mayuntag ang pagkatinuli, o di ba ka sa ato ang context karon, murag nagpakita nga din ang pagbuhat og maayo, o di ba ka natay mga ritual nga gina-follow para ang tao maluwas. O kung maingon ta nga diin kinahanglan ta nga mo-offer o bisan unsa sa pinakatumoy nga bukid para maluwas ang tao. Kana bang nagkinahanglan ka og murag gitawag na to ritual nga imong buhaton para maluwas ang tao. Murag pagpakita nga maluwas ang tao. Kumintag natay gitawag og sandugo, mintag sandugo is para mura siya partnership, nga lig-on nga partnership, pinaagi sa pagsamad sa pad sa kamot, then pagpaula sa dugo, tapos imnon sa matag-usa ka partner. Nagpasabot nga partner sila tungod sa ilang nga gibuhat. Murag ingon na ang proseso. So sa gibuhat ani niingon nga ang pagkatinuli ba or ang mga tinuli lamang ba maoy giingon nato bulahan at tubangan sa Dios. Tod kayang di na to malikayan na ay mga tao, especially sa mga Hudiyo, nga moingon sila nga kami ray sakto, which is naay sayop gamay. Minsan sila bulahan kami, kana siya sakto na siya. Lakto nga basulti bulahan gid ang mga Hudiyo. Di ginato siya ma-deny.
bulahan gid sila. Pero wa nagpasabot nga diin dili mahimong bulahan ang mga hintil. Mo na mga Hudiyo moingon sila, kung gusto mo mambulahan mga hintil, kinahanglan mo transfer sa pagka-Hudiyo. Kung sa atong panahon karon, kung gusto ka maluwas, balhin ka sa among relihiyon. Ingon nana nga pagasulti. Pero atong tanawon diri, ang makaluwas sa tao dili ang relihiyon. Ang makaluwas sa tao dili ang mga rituals nga imong pagabuhaton. Balikon ko, ang makaluwas sa tao ang pagtuo ni Ginoo, ang pagtuo niya ni Ginoong Hesukristo ug siya mahimong matarong. Nga diin sa bersikulo 10, kanus aman kini mahitabo. Sa wala pa ba matuli si Abraham o sa natuli na siya. Nahitabo sa wala pa siya matuli, dili sa natuli na siya. Kung atong sabton, si Abraham gitan-aw nga bulahan siya or matarong siya at tubangan sa Dios. Before siya, ingon diri, before nga nahitabo nga naay natuli or pagkatinuli, which is nahimo siya nga matarong, pinaagi sa iyang pagtuo ug dili sa iyahang gibuhat. Nga diin ang tao pod sa atong panahon karon, mahimo ta nga matarong, pinaagi sa atong pagtuo ni Ginoong Hesukristo ug dili sa atong mga binuhatan. Sa bersikulo 11, kay gituloy siya, human siya motuo sa Dios, ug ang iyang pagkatinuli mao'y timaan nga tungod sa iyang pagtuo, ang Dios miisip kaniya nga matarong bisag wala siya tulia. Busa si Abraham mao ang espirituhanong amahan sa tanang motuo sa Dios ug himo silang matarong sa Dios bisag dili sila tinuli. Siya usab ang amahan sa mga tinuli, dili lang kay sila natuli, kundi tungod kay mituo man sila sama sa pagtuo ni Abraham sa wala pa siya tulia. So kung ato siyang tanawon, ang tao, ang mga Hudiyo o ang mga dili Hudiyo, mahimong luwas pinaagi sa pagtuo ngadto ni Ginoong Hesukristo. Nga diin si Abraham mao ang amahan sa pagtuo, amahan sa mga wala pa tulia, nga diin nahimong matarong sa wala pa tulia, and then nahimong matarong after na nga gituli sa tao. Kung ato siyang tanawon, ang pagkamatarong sa usa ka tawo mao ni siya ang summary. Ang pagkamatarong sa usa ka tawo wa nagpasabot nga diin mabatunan siya pinaagi sa imong pagabuhaton. O di ba kana kay mo yung natay gitawag og requirements para mahimong matarong ang usa ka tawo. Tungod mao ni siya ang tendency sa mga tawo. Tungod kay nakita nato ang problema. Ang problema mao ang sala. Adin kabalot ta sa sala ang atong gibuhat. So kung nakita man nato ang sala ang atong gibuhat, ang tendency ng atong pagabuhaton, magbuhat ta og mga measurable solution or di ba kanang matungkad or makaya nga mga solusyon. Sa tanaw nato kaya natong buhatan nga din atong tapakan ang atong sala pinaagi sa pagbuhat og maayo. Nakuha na to? Nga murag magbuhat og maayo para tapakan nato ang atong mga sala. Pero dili ingon ana. Dili ingon ana. Namurabag kung nag-drawing ka, nga diin, nasayop ka og color, tapos sayop man pag color, imuhang tapakan og lain nga color para mo nindot, which is doble na. Pero dili ngon ana, ang sa Ginoo, ang process o ang solusyon sa Ginoo, kung nasayop man ka, ang buhaton sa Ginoo is erase, tangtangon, huwag tangon gina siya, hinluan, dili tabunan. So ang tao, maski unsaon niya pagbuhat og maayo, dili siya igo para matimbang nato nga diin mulabaw ang maayo tapos matabunan ang sala. Dili ngon ana, mahimong matarong ang tao pinaagi sa pagtuo. Nga diin, bersikulo 13, gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining maong saad dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod kundi tungod kay mituo siya o gihimong matarong sa Dios. Kay kun ihatag ngadto sa mga tao nga nagtuman sa balaod ang gisaad sa Dios, walay kapuslanan ang pagtuo ug kawang lang ang saad sa Dios. Kung ato makita diri, ang sala makita nato or di ba ang balaod makita nato diha ang sayop sa tao. Ngano man? The more nga magsigitag tanaw sa balaod,
the more nga makita nato ang atong kaugalingon nga sayop ta. The more nga makita nato atong kaugalingon nga daghan kay tagsala nga nabuhat tungod kay wa nato natuman ang balaod. Apan sa saad sa Dios, ato makita ang pagkamatarong sa Dios nga kumutuo ang tao sa Dios, mahimong matarong ang tao. Versikulo 15. Ang balaod nagdala sa kasuko sa Dios. Apan kun walay balaod, walay kapuslanan. So kung ato makita diri, wa nagpasabot nga walay kwinta ang balaod. Nagpasabot po diri nga diin ang balaod nagpakita kung unsa ang status natong mga tao. Nga diin pinaagi sa balaod, makita nato nga diin kita tao kinahanglan nga mausab. Kita tao maablihan ang atong hunahuna nga diin sayop ang atong gibuhat. Kita tao makita nato nga diin ang akong ginabuhat dili uyon sa kabubuton sa Dios tungod kay mao'y nakita nato sa balaod, which is ang balaod makatabang pod sa atoa in terms kung ganahan ta nga i-discipline ang atong kaugalingon para sa kahimayaan sa Ginoo. Sa bersikulo 16 nagingon, busa ang saad madawat pinasikad sa pagtuo aron maangkon gayud kini ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham, dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod kun dili ni adtong nagtuo usab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa giingon sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghan nga nasod. Busa nadawat ni Abraham ang saad at tubangan sa Dios nga gituuhan niya ang Dios nga nabanhaw sa mga patay og nagmugna sa tanan nga wala kaniadto. So kung ato makita diri nga din ang saad sa Ginoo mao ni gitawag nato og inclusive promise. Nga naman tud kay ang saad sa Ginoo pwede siya para sa mga tao. Ngano ingon siya nga pwede sa mga tao? So pwede di siya sa mga tao nga wala mituo sa Ginoo? Akong giingon mao ni. Pwede siya sa mga tao tungod kay walay restriction sa saad sa Ginoo. It means nga ang tanang tao pwede makasangpit, pwede makatanaw, pwede makakupot sa saad sa Dios. Apan wa nagpasabot nga ang kondisyon sa tao angayan siya sa maong saad sa Dios. Balikon nako. Ang saad sa Ginoo para sa tanan. Ang saad sa Ginoo available para sa tanan. Pero wa nagpasabot nga ang kondisyon sa tao or ang tao nga misalig or mituo or mikupot sa saad sa Dios, angayan siya para niana. Mao nang gitawag nato og exclusive promise. Exclusive promise tungod kay naay mga saad sa Dios nga diin exclusive siya, available ra siya sa mga tao nga naay pagtuo sa Dios. Laktod nga pagsulti, sa kadaghang tao ug naay mga tao nga walay relasyon sa Ginoo, tapos mikupot sila sa saad sa Dios. Mahimo siyang kawang. Mahimo siyang kawang. Di ba? Di ba mas importante nga diin magsinaaray ang bana ug asawa? Bati kay paminawon kung magsinaaray ang bana ug ang kabit. Bato-bato sa langit ang matamaan o smile. Tapos na yung mga tao nga magsinaaray sila sa ubang tao nga gawas sa relasyon. O di ba kanaan na sila relasyon, pero nagsinaaray sila sa tao nga naapoy karelasyon. Kung ato siyang tanawon, dili mo nana. Laktod ka pasulti, ang saad sa Ginoo nahimo siyang exclusive para sa mga tao nga mituo ug naay relasyon sa Dios. Nga diin, kung atong tanawon diri, ang saad sa Dios is gitawag nato og gasa. Mo gasa usa siya kadakong pabor nga nabatunan sa usa ka tawo bisan dili siya angayan ni ana. Sa atong gika-mention kaganina, ni gamit tag word nga bulahan tungod kay nakita usa ka dakong pabor nga din gihatag sa Dios ngadto sa tawo nga mahimo siyang bulahan. Ug tungod ni ana ang saad nahimo siya nga gasa tungod kay ngano man. Tungod kay ang saad sa Dios moingon ta nga dili man jud angayan ang tao para sa saad sa Dios. Dili angayan. Kinsa man ta atubangan sa Ginoo. Apan tungod sa dakong gugma sa Dios. Tungod ang Dios nakabuhat og saad. Og Dios siya nga mo-fulfill sa iyang saad. Ang din ang tao nahimo ta nga bulahan tungod niana. Bersikulo 19.
Hapit na siya mausa ka gatos ka tuig, apan bisag nagkango na siya, og si Sarah dili na makaanak, wala siya kawadig pagtuo nga makaanak pa sila. Wala siya kawadig paglaom nga matuman gayud ang gisaad sa Dios kaniya, kang iyang pagtuo naghatag man kaniyag gahom o gidayeg niya ang Dios. Ang nahitabuan nga senaryo sa 19 ug sa 20, human nagigsaad ang Dios ngadto kang Abraham. And then si Sarah nakadungog nga diin manamkon siya og bata, which is ang edad ni Sarah is mayuntag naa na jud sa saktong edad, which is dula na gatos pod. Si Sarah may katawa. Mura pagkatawanan nga, mga anak ko nga ang edad pila no, binta ka pen. I mean, mayuntag tawanon nga pagsabot, tigulang na or wala na'y kusog, o di ba ka dili na sa sakto nga edad. Apan, unsa may gibuhat ni Abraham? Tungod sa iyang nga pagtuo, wala siya nawagtangag paglaom, og misalig siya sa Dios, og misalig siya sa saad sa Dios. Nga diin sa bersikulo 21, kay nasiguro niya nga ang Dios makahimo gayud sa pagtuman sa iyang gisaad. Sa bersikulo 21 nagpakita nga din ang Dios mutuman siya kung unsa iyang gisaad. God is a God of promise. God is a promise keeper. Nga din kung unsa man ang saad sa Dios, tumanon na sa Dios para sa tao. Kung ato siyang tanawon, daghan kayo ang mga saad sa Ginoo. Ang problema wala sa Dios. Ang problema naa sa tao. Tungod kay pipila lamang sa mga tao, ang mikupot sa pipila lamang ka saad sa Dios. Ang balikon, daghan kayo ang saad sa Dios. Pero kita tao, gamay ra kayo atong gikuptan nga saad sa Dios. Nga naman, una sa tanan, ang mga saad sa Dios, mabasa nato sa Biblia. Apan, pipila sa mga tao, bisan giilag mga Kristohanon, usay wala tay panahon sa pagbasa sa Biblia. Mao na nga ato i-encourage ang matagusa. Tugutan nato atong kaugalingon nga mubasa ta sa Biblia, atong kat-unon kung unsa ang gisulat sa Biblia, unsa ang gisulti sa Dios, ug atong pangitawon unsa ang saad sa Dios para sa tuwa. Ngano nahimo man tang bulahan tungod sa gasa nga saad sa Dios. Daghan kayo ang saad sa Dios. As in daghan kayo ang saad sa Dios para sa imuha ug para sa kuha. Again, encourage na ko ang matagusa. Mubasa ta sa Biblia as a challenge. Mungintag bisan usa lang ka chapter sa usa ka adlaw. I mean, kaya man na. Di ba? Especially sa mga batanon, especially sa mga babae nga hilig kayo mga nobela. Nga din tagpila gina ka chapter ang mabasa. Apan sa Bible, pila lang ni siya ka mintag usahay na ay mga 1 page, 2 chapters, o di ba? So at least atong katuno atong kaugalingon nga mubasa ta. Maski 1 chapter a day. O atong makita ang kausaban. Atong makita ang kausaban sa ato ang pagkinabuhi diha sa Dios. Bersikulo 22. Busa si Abraham gihimong matarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo. Bersikulo 23, ang pulong nga gihimo siyang matarong wala isulat alang lamang kaniya. Gisulat kini alang usab kanato nga himuong matarong kay nagtuo man kita kaniya nga nagbanhaw kang Hesus nga atong Ginoo. Kinalasan nga bersikulo, gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala ug gibanhaw aron himuon kitang matarong. Kung ato makita, gi-emphasize diri sa bersikulo 25 ang summary gikan sa bersikulo 13 bersikulo 1 hantod sa bersikulo 24 ug mi resulta diri sa 25 nga diin mahimo tang matarong tungod kay si Ginoong Hesukristo namatay, gilubong, nabanhaw ug si bisan kinsa nga motuo ni Ginoong Hesukristo makabaton siya sa pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo ug mahimo siyang matarong sa iyang kaugalingon pinaagi sa pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo. Kung ato makita diri, balikon ko, mahimong matarong ang tao, mahimong luwas ang tao pinaagi sa iyang pagtuo sa Dios. Dili pinaagi sa pagbuhat og maayo. Nga moingon ta nga
maningkamot ko nga magbuhat kog maayo karon para mas duol ko sa Ginoo, o maningkamot ko nga magbuhat kog maayo karon para mas mapaduol ko sa langit, magpaduol sa langit. Tapos kung mamatay ko no gamay na lagkuwang para malangit, dili ingon ana. Kumutuutan ng Ginoong Hesukristo, 100% sure nga langit ka kung naa kay relasyon sa Dios. Kung asa man ang Dios unsa iyang asaad. Sa John 14, kung asa ang Dios, atuaw sab kita. Apan exclusive ra siya nga saad para sa mga tao nga naay relasyon sa Dios. Kung subo pa malandungon ang mga tao nga nakaila sa Ginoo pero wala relasyon sa Ginoo, nga dinhi nagbalik sa Dios, dili sila maapil. Nga naman, wala sila relasyon sa Ginoo. Muna encourage na ko ang matagusa. Nga diin, kung naa kay mga higala, sultihi sila mahitungod sa pulong sa Ginoo. Kung naa kay mga parties, mga membro sa imong pamilya nga din dili paluwas, wala pay Ginoo sa ilang kinabuhi, sultihi sila sa pulong sa Ginoo. Ato ipakita nila ang gugma sa Dios. Ato ipakita nila nga din libre ang kaluwasan. Dili pinaagi sa pagbuhat og maayo. Maski unsa kadako sa atong sala, ipakita nato ang Dios grabe ka maayo nga din andam niya pasaylo ng ato mga sala. Ato i-share ang gospel ngadto sa ato mga higala, ngadto sa ato mga classmates nga wala pay Ginoo. Sa silingan nato, dili lang nato mayon tag sa silingan nato ang bisan ng libak sila nato. Apan ato silang sharean sa gospel. Ato ipakita nila nga din ana ang kausaban diha ni Ginoong Hesukristo. Nayo sa ka-story nga diin sa usa ka lugar ginawon sa gobyerno nga dapat na nga mo-evacuate ang mga tao dihang dapita tungod kay naay umaabot nga dako kay nga bagyo, and then ang tendency aning lugar tungod kay kung kusog kayo ang ulan mubaha. So nahitabo naganawon sa gobyerno nga diin mo-evacuate na ang mga tao aning lugar tungod kay basin mubaha. Apan na ipipila ka mga tao nga din misalig sila sa ilang nga balay nga ang ilang nga balay nga intag nindot o di ba kahados ang danas, stress ang danas, tan-aw nila nga kaya ra, di ba? Murabag safe ra ko diring dapita. Safe ra ko sa akong balay. So mao na siya ang unang nga tendency. Ang panduha nga tendency is mawili sila sa pagbiya sa ilang mga butang o mga material nga naa sa kalibutan. So kung ato makita diri ang nahitabo, niabot ang kusog nga bagyo, and then tinuod man wala si piyat na ang baha. Og sige ulan, tapos misaka ang tubig og natabunan gid ta ng mga balay. And then pipila sa mga tao nga nahabilin didto, o di ba ka majority sa mga tao nga nahabilin didto is nakuhaan gid silang kinabuhi, o di ba ka nangamatay. So kung atong tanawon diri, ang atong pagsalig or ang atong pagtuo dapat dili makabutang or dili nakasentro sa mga butang nga naa sa kalibutan. Ako pong ikasulti nga diin ang atong ginahisgutan kaganina, unsa man ang pagtuo nga makaluwas? Ang pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Gi-announce di ba sa atong story nga gi-announce na sa gobyerno nga naang bagyo. Apan tanaw nato sa atong kaugalingon nga kaya ra nato tuod kay mao ni gitawag nato measurable solution. Nga tanaw nato kaya ra masulbad ang problema. Apan dili diay. Sa ato apod nga sala, wa nagpasabot nga kaya natong sulbaron ang sala nato. Wa nagpasabot nga diin buotan kay kang nga tawo dili ka maimperno. Wala nagpasabot niya na. Wa nagpasabot nga diin tungod kay nindot kay kag binuhatan langit ka. Dili ingon ana. Mahimo nga luwas ang tawo pinaagi sa pagtuo niya ni Ginoong Hesukristo. Mahimong matarong ang tao pinaagi sa pagtuo niya ni Ginoong Hesukristo. Muna sa matagusa, kung ganahan ka nga din ang mga tao nindot kayo ang palibot tungod kay nagtuo sila ni Ginoong Hesukristo, then I encourage every Christians, especially TLCC family, to share the gospel of Christ. Isulti ang maayo nga balita sa imong silingan, sa mga minahali mo sa kinabuhi, para magkahiusa kita sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios niini nga panahon kami Ginoo nagapasalamat sa imong nga gugma, sa imong nga grasya, sa imong nga kaluoy sa matag usa. Salamat o Dios nga din imong gipakita sa imong mensahe karon. Nga din si Abraham ang amahan sa pagtuo, nga diin naluwas siya o nahimo siya nga matarong dili sa iya nga buhat kundi sa pagtuo diha kanimo. O Dios tugoti Ginoo og tabangi kami nga diin ang among pagtuo mas mo laom pa sa pag-ila sa imuha
sa imuha og kinsa ka o Dios among kinabuhi. Tuguti o Dios ang matag usa nga naminaw sa imong pulong karon. Nga diin among makita ang among kaugalingon nga kami makasasala og nagtinguha kami. Nga diin kami makabaton sa kaluwasan. O Dios, hikapa ang matag usa Ginoo. Nga diin tan-aw nila silang kaugalingon, nagduha-duha sila silang kaluwasan. Tuguti o Dios, hikapa ilang kasing-kasing. Sa gamay na kong pabor Ginoo, hikapa ang ilang kasing-kasing. Tanduga Ginoo, nga diin maangko nila silang kaugalingon that Lord, I need you. Nagkinahanglan ko kanimo o Dios. Tuguti Ginoo nga diin sa matag usa. Nga diin tanaw nila nga walay sure ilang kaluwasan. Mubuhi sila og istorya nga din ilang i-offer 100% ang ilang kinabuhi para sa imo. Lord God, I'm praying Ginoo bisan sa imong mga kaanakan, sa mga Kristohanon. O Dios, tuguti Ginoo, hatagi Ginoo sila sa kainit Ginoo sa pagsulti sa maayo nga balita. Tungod kay ang pagkamatarong dili sa pagbuhat og maayo, ang kaluwasan dili sa pagbuhat og maayo, ang kaluwasan ug ang pagkamatarong ginahatag pinaagi sa pagtuo diha kanimo o Dios. Tuguti Ginoo nga ang kalibutan musimba sa usa lamang ka Dios, sa buhi nga Dios, ug ikaw ang Dios. O Dios, salamat Ginoo sa imong mensahe. Tuguti og isilyo Ginoo ang imong mensahe sa among hunahunag kasing-kasing nga din maaplikar kanina mo karon nga panahon hangtod sa imong nga pagbalik. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen.